Good morning ma'am, mao ni akong sudan karon sa day 1. Bihon og sweet and sour nga isda. Mayong udto ma'am, mao ni akong sudan karon sa day 1. Mayong gabi ma'am, mao ni akong sudan sa day 1. Pritong isda o sweet and sour nga isda. Good morning ma'am, mao ni akong sudan sa day 2. Patatas o corn beef. Maayong udto ma'am, mao ni akong sudan karon sa day 2. Sinabawang manok na sahog nga kamunggay. Maayong gabi ma'am, mao ni akong sudan karon sa day 2. Gisugba nga bangos og lato.
Morning ma'am, mauna akong sudan karon pansit og pritong isda sa day 3. Mayong adto ma'am, ano akong sudan karon sa day 3. Bangus nga paksiw og sugba nga isda og sabaw nga kamunggay. Maayong gabi ma'am, oni ang panihapon sa day 3. Ang sudan ako kay sinibawang karne sa baboy. Good morning ma'am, mauning pangkaupat nga adlaw. Ang sudan nako kay fried chicken with sauce. Maayong udto ma'am, mao ni akong sudan karon sabaw nga kamunggay ug prito nga manok.
gabi ma'am, mo ni akong sudan karon, tangkong ug sinabawang manok. Good morning ma'am, mo ni pang 5 ka adlaw, mo ni akong sudan karon, adobong manok ug itlog nga naay hotdog. Maayong udto ma'am, mao ni akong sudan karon, adobong manok og isda nga paksiw. Maayong gabi ma'am, mo ni akong sudan karon, pansit nga naay sagol nga karne.